Mateo, mabasa na Ikso, 8, versikulo 8, ngadto 9. So, ang muto sa man, dili na silutan, nakalatas na gikan sa kamatayon. Kay wala sila yung to sa man, wala ko sila pagto sa anak. Kaya wala mo to sa man, wala pagto sa anak. Kaya ang anak, ingon si Kristo, ako, aman, usara. Wala nag-usab si Kristo, balaod, bisan, usa ka kudlit. Matod pa sa Lucas 16:17, Igsoon. Lucas 16:17, basa ang Biblia. Kaya ingon, ibungkag na ang balaod. Dili sila mo to ni Kristo, na ingon si Kristo, sayon mo, heaven and earth pass away, but my little law never pass away. Papawaliyon ni mga Katoliko na nga wala na ng balaod kana way Antichrist nga walay igso. Masayon pa, matod pa ni Kristo, heaven and earth is here. Pass away, but my little law never pass away. Dili gyud mahanaw. Pawaliyon ni mga Katoliko na nahanaw na ang balaod kana mo'y pinaka-antichrist nga wali. Ilang giinsulto si Kristo, masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta, pero ang usa kag bahin sa balaod walay mga wala, walay sayloan. 1 minute. So, klaro nga walay pagtuo. Mutuotan ni Kristo ngayon si Kristo, wala kumuani, ayaw niya think na wala kumanis kalibutan haron sa pagbungkag sa balaod apan akong pamangga gibungkag ko ni Kristo. Naa ba si pagtuo si Kristo? Wala. Dili mo tuo sa pulong ni Kristo ngayon, anak ka mo sa yawa nga naman wala mo mutuo sa akong ginasulti. Wala kumuani haron sa pagbungkag sa balaod. Nituo ba ang pare? Wala. Wala'y pagtuo sa Diyos. Wala'y pagtuo ni Kristo. Time na. Brother Professor SSDA, Sindabitis o Tanhay. Karon, atong nanungog mga igala, gusto ko na siyempre malay, ang usa ka manindot nga pagbabarog ni Brother Professor. Ato na sa niyatag ang pangutana, ato ang bisita, ang Sibuko Perya Pilapinya, sa imong 5 minuto, Brad. Go. Salamat kayo, Brad. Roy is the, Roy Jerusalem Sabat Kiber. Unang pangutana, Brad, Porfirio, usa sa mga imong ipahayag na way pagtuo ang Iglesia Katolika Romana. Tinood ba ito mga sulti? 100% tinood. Ang mga pare o obispo sa Tubapa sa Roman Catholic Church, nagwali man na sila. Kanang magwali, may malita nagsangyaw, na ipagtuo na wa? Walay pagtuo. Walay pagtuo. Walay pagtuo. Sa 1 Timoteo 4:13-16, ipremis ako, matubang Apostol San Pablo, kadtong nagsangyaw nagwali, maluwas ang giulihan, samtang nagwali malusosap. Kana, nagwali na, si San Pablo na ipagtuwa. Pagkan luingon, magwalis ko ngalan, pawa, wako kamo kaili. Mr. Pretor, Sa pagkawali pa ka, luingon mo si Kristo sa City 22. Bisan pa, kinsa, nagawali, niya wala sila magwali sa pulong sa Diyos. Dili Diyos mawala. Di magpulong sa Diyos. Tawag mo papa, di na pulong sa Diyos. the answer is not responsive. Wa, matubag Mr. Pretor ng pangutana, i-premise ngo sa 1 Timoteo 4:13-16. Matubag San Pablo, makitang debatidor, kadto nagsangyaw sa mga balita, nagwali, maluwas ang iulihan, samtang nagwali malusosap. Kana nagwali San Pablo, na ipagtuwa. Tubag. Ato di mas paprotel ako pa. Iuyon gid ka nga naipagtuo si Apostol San Pablo, nagwali. Unya ang mga pare sa Katoliko nagwali man sad o obispo. Sa to naipagtuo. Pagtubag mo kanina San Pablo nagwali naipagtuo. Nagwali man sad ning mga pare o obispo, naipagtuo. Niingon man ang pamangga ni Kristo, ipagawanin man mas imong pulong, pawa, wako kamo kaili. Papuwa ko na pare, wa mamaili. O tama. Ang katong na ilan, katong natumag pala. O, Mr. Pretor, patubag kay sa una nung pangutana, uyon siya nga San Pablo naipagtuo kay nagwali. Yung mga pare o obispo nagwali man, naipagtuo. walay pagto. Sa to pa, Wali-wali na lang. Walay pagto. katong
San Pablo nga nagwali na ipagtuo. Si Pablo, pero kanang pare, wala yun ay pagto. Paingon sige na ayaw tawag laing aman, nagpatawag ko. Asa mabasa sa Biblia ko ipagtuo mga pare ko mismo. Kaya di man mo to, Panginoon, ayaw mong tawag laing aman. Asa mabasa na. Mateo 23:8-9, nagpatawag ko siya, Father. Di, wala pagto. Di lang mo to, insulto yung Kristo. Ayaw mong tawag sa simbahan o amahan. Kaya usara inyong amahan, tapos lagi. Nito ba pare? Wala. Wa ko mo tawag pare kamahan. ro nakadok. Si mga imong tubag. Wa ko mo tawag mga tanang kamahan. Wala mo lang. Diha ko sa tima nimo nga mga pare way pagtuo. O karon. Kamo mo sa bilisan na mo'y pagtuo. Ito o mis amahan, kan pare, wala man mo to. Sa Ang mo to, to sa amahan, dili na silutan. sa to ba? Juan 5:24. Kanang pare, silutan yun. Siya di man mo to sa amahan. Karon. Oo. Naay mo'y pagtuo sa mga, wa mo'y pagtuo sa anak. Dala na ng anak. Asa mabasa sa Biblia nga Ang dalang anak. hindawat sa amahan, dawat sa anak. Asa mabasa sa Biblia bersikulo. Versikulo. Oo. Ang nagatuo kanako o nagatuo sa Diyos. Muadto ko sa akong aman pag anda mo dapit alang kami. Tumuo kamo sa anak. Binabang Tumuo naman kamo sa amahan. ang Buwan pagkana- 14 Versikulo. sila ko uno. Tuo kamo sa Diyos ug tuusab kamo kanako. Mag-andam ko dapit alang kanimo. So ano may pagtuo? Mag-andam kanako. So ano Kamo. po na? James chapter 2 verse 19. The demons also believe and tremble with fear. Sabi ni siya pa, ang yawa nagtuo sa kadlok, nagkurog. Sakto na, nasulat yan, ang yawa nagtuo. Oo, baba na. Pero binuhatan mo Di ba, ang yawa nagtuo, Last ano? minutes. Baba na to. Di ba, ang yawa nagtuo? Wala pagtuo. Nakapabasa. Wala may binuhatan. Wa ko mo kay binuhatan. Binuhatan tama. Di, Ito ba pare? Di, ang atong sintro sa isyo, pagtuo. Santiago 2:19, ang yawa na ipagtuo. Tinuunan na sulat yan eh. Di maluwas. Wala may pagtuo. Di ba, tinuunan na sulat yan. Turas baba. O lagi, tinuunan na sulat ng yawa. Pare ko nagturas baba pero Ay, si yung Ma'am. binuhatan wala Wala. nang matuod nga sila nito. Ipatubag, Mr. Monitor, nga, Santiago 2:19, ang yawa nagtuo sa Ginoo. Tinuunan na sulat yan. Dili na tinol nga nito. Asayop din na, yawa nito. Sayop na. Ha? Naliso na ko sa Pablo nga wala. Asa to ba ang yawa om to Ginoo? Wala. Ikaw na kayo pagtuo ah. Liawa maluwas kay wala pagtuo. Oh, wala sunod pa na. Kana pangingon nimong tima mga Romano ko way pagtuo sa mabasa ang referensya sa Biblia. Last one Tubag. minute. Bible atong basihan. Bible ya sa mabasa, bersikulo ra Wala Biblia. kang 22. Dara, 8. kung sa'yo nasulat Ayun, ayaw mong tawag laing amahan. Ito ba ng pare? Bot sa pare. Ulay pagtuo sa Diyos. Kana may pinakabot-bot. Kanang Mateo 23 mong ingon, nasulat ba diha nga mga Katoliko, mga kaparian way Okay, pagtuo? ito mo siya, Father. Ingon si Kristo. Ang teaching ni Kristo. Mr. Aral ni Monitor, Kristo. i-roll Mr. Monitor. Ang aral ni Kristo. Ayaw mong tawag sa Sorry, ba isa? Okay, patawag ko siya, Father. Ang pangutana, Excuse me, Brother Professor. Oo, okay. May objection. Unsa objection na Mr. Yan? ang objeksyon nga kanang Mateo 23 8:9 Ah. nabay nasulat diha nga ang mga pare ko biso way pagtuo. Tubaga nawa. Okay, pagkatuwa. Oo. Tugan sino? Ate, 23%. Mateo 23:8 nabay nasulat diha ang mga pare way pagtuo. Tubag. Walay pagto, Panginoon. Patawag ko siya, Father. Walay Di ba nasulat ba nga way Nasulat pagtuo? na. Iyang binuhatan nagpatawag siya. O, di walay pagto. Imo ra ang konklusyon. Niyon mo siya. Oo, imo ra ang konklusyon. Wala pa siya Imo ra- kapatawag, Father. imo ra ang konklusyon. Nasa pagto. Imo ra ang konklusyon. Okay, daghang salamat no sa inyong duha ng mga kanang isa kini nga mga upabarog sa kamaturan o mga higala o may sumura sa inyong mga primalay. Tinaw tataw ang ilang kamulong kamo ang mag-judge. So natapos na ang 5 minuto sa atong cross-exam ni Brother Reverend sa CNB sa Cebu. O atong ihatag na po niya panahon, 7 minuto. Brother Reverend niya, imo na sa ang panahon sa pag 5 minutes. pabarog. 7 minutes. 7 minutes. Kuman, Brother Porfirio, prepare ka 5 minutes sa mga pangutana. Salamat kayo, Brad Isley, Brad Roy, usan ka, taga Sibulan Negros Oriental, ito amigo. Niya, Jerusalem, Sabbath Keeper ni. Uya usan, open-minded din siya pagka Sabbath Keeper. So lahir sa mga Isley ita. Unya, muna isip negative side, marugin mo guba sa ipaparong sa affirmative. Sa doon ang proposition negative side, bro, uyunan na ko siya, kaya mo may ginahan niya. Mo may ginahan. Muna, ako siyang
By the way, suma sa art argumentation na nabit, the negative, chance to refute. Negative. Ang affirmative, no chance to refute. So, nagpapadog siya. Kung mo-refute ka nga, first time affirmative, usa ka violation sa art argumentation na nabit. Suma sa ipahayag sa itong binanggang igsor, ika-30 na yung natuki namin ng propilyo na. Kapag tinuibig, ito nasa Boulevard sa Tanay City, Negros Oriental. Karoon para Pebrero tayo ito, Brad Propilyo, 2025. Karoon, ika-30 na yung Radyo Cruzada. Dugayan may nag-usap. Ito recognize si Brad Rudy, tagiya tigmala sa Radyo Cruzada. Para politics analyst mo na siya. Kaya, ang maltandi kini ang pulong sa Diyos, pulong sa tao. Jeremias 44:28, comparing the words of God between the words of a person, God's words to be chosen. So, karon ang pulong sa Diyos sa tutuan, mabitan mo tanan ko sa katapusan nga hapit ng mga segundo na nabagay na sulat diha, asa bagay mabasa sa Biblia nga ang simbahan Katoliko way pagtuo. Kaya mo may iyang ipahayag, di mo na matubag. Yan sa Church, Matthew 23:9 na ningo dito sa Matthew 23:9 nga diri sa Latina Vulgata huban ni Monsignor ang King James Version ba rin? Pero kanina lang itong tanaw ng pari mo huban din Latina Vulgata. Di gini sirok, original din. Ningon din sa mga kaigsunan sa Vulgata, ayaw good pagtawag o mga magtutudlo usaman ang inyong magtutudlo ang Kristo ang labing dako kaninyo o naman inyong alagad. So sa Diyos na siya niya dali ayaw mong pagtawag ko kanunay nga amahan ini sa yuta niya dito sa langit ini sa yuta kay usara ang inyong amahan nga ana sa mga langit. So muna ang gamit na chapter and verses ni Brad Reyong sa mga membro sa SD gikan sa Katoliko ni Baptist SD. So tira contextual understanding ang pasabot sa Ginoo ini na naamay langit ng amahan si Way Sumulois Yahweh. Naam ko yung ibang grupo nga mingon nga kanang ingon nga anak sa Diyos, Son of God. Ito ba niya amahan? Niya na iba ng pila nga Diyos siya. Ay magrupo nga grupo sa langit siya mo'y Diyos. So muna ang Ginoo ni Presidahan nga ayaw mo pagtawag ko kamahan kay usara ang inyong amahan to sa langit. So mutumba sa mga tao sa kalibutan. Una nga mo'y pasabotan na dili ang simbahan Katoliko Romano. Ang simbahan Katoliko Romano nagtudo sa saktong hanay kay kanang Santo Papa, Santo Ba, Holy Father. Ang iyan ang katungdanan, sagrado nga katungdanan, walaan ang katungdanan. Pero sa isip yung personal, makasaan na siya. Bisa mo na siya ka, Santo Papa, Dos Pare, Obispo. Pero siya ang katungdanan, walaan na. Na may gitawag ko, ruling powers, hierarchy of the church. Papa, Cardinals, Obispo, mga pare. Yan si Pablo, pare man to, 1 Corinto, Roma 15:16, ako pare, nagwalis memorita, nagpatawag ko sa siya ugamahan. Asa mabasa na? 1 Corinto 4:15. 1 Corinto 4:15, 2 Corinto Kapitulo 6, versikulo 18. Matol pang San Pablo sa 2 Corinto 6:18, nagpatawag siya kamahan. Ito basahon din sa Biblia, pulong Sinoa, kay nagpatawag siya kamahan. So, sa ito pala, ang pare, tabi ko man, why sumpaki na pader, amahan, wala masungag kay San Pablo, nagpatawag mo sa kamahan. Ada sa 1 Corinto 4:15, nung naman ito nabasa. Sinyasi kong dito, kung last 2 minutes na Last to. ningon sa 4:15, mga kiksunan, kay
kung kamo dunay napulo ka libo ka mga mag-aaga dinhi sa kang Kristo, pandili daghan sa nga mga amahan kay diha kang Kristo Jesus inaagi sa Ebanghelyo gianak ko kamo o sa to ba anak sa isbutan mo daw ka San Pablo di kay biological nga amahan. So ang tema ako sa pangutana kanang ano tintin 4:36 San Pablo nagwali man wala pagtuo simang siya niya kanang magwali berarti na gini pagtuo. So mga pare ko bispo na pagtuo kay wa na matubag manigal na akong pangutana asa mabasa mga pare ko bispo way pagtuo. Pero sugirin siya dilihay siya kay matibo hadlok sa matibo ka mga kigsunan. So diyan pita ang niyang ipaparo puro ra tumo way ebidensya no ebidensya sa false testimony. Okay. Salamat o Ayun na ta mga kadibiter, kadibati, no? So, inyong rumog ang mga pagpahayag kusar sa mga negative sides, different dyan niya. So, yan ang side mga iso. O ato na pong paminahon, 5 minuto, Imagine Porfirio sa 7 Deliveries na Tanay. Yan ang pangutan na may tungkol sa Ibabarog sa ato ang pamagutan, sa ato ang bisita na Cebu na Cebu. Brother Porfirio, imo na panahon, 5 minuto, brad. Pangutana. Okay. Asa mabasa Biblia kinsang tawanan nagpapa ni Pablo. Nagpapa ni Pablo. Kinsang tawanan nagpapa ni Pablo. O may anak si Pablo nga biological. Kundi masabot nga ano na mga anak sa espirituanon. 1 Corinto 4:5. Tubag pangutan. Hamba yapon kay wala man. Ay kumadara na mga anak ko di mo Pangutana. Nagwali ba si nagwali ba si Pablo tao ba ko ninyo aman? Tao ko papa? Sama sa Santo Papa sa Roma. Kinsa tawanan nagwali ba si Pablo? Nagpatawag ba siya Papa Pablo? Asong basa? Your question is irrelevant o misleading. Ano mo, wag mo magbabarog, imo mo magbabarog. So, pero tumagaw niya po na ko na. Ang bayad na ko kanina, si San Pablo, nagpatawag ko gumahan. Wag sa magutang Santo Papa, kay Santo Papa sa Apostol Pedro man. Di mas, San Pablo, asa mabasa? 2 Corinto 6:18. Atong basahan na yung bersikulo ha. Oo. Dili daghan ang inyong aman, dili daghan. Kay, ipanganak, kung kamo diha kang Kristo, si Kristo di aman, dili si Pablo. Si Kristo may atong aman, pinagi sa mayong balita. Pinagi sa mayong balita. Yeah. Dili si Pablo mo'y Papa. Si Kristo may ingon ni Kristo dili sa imong bersikulo. Kay bisan kamo, napulo kalibo magtutudlo diha kang Kristo. Apan, dili daghan ang inyong aman usara. Kay gipanganak kamo diha ni Kristo ni Jesus pinagi sa mayong balita. Gipanganak ta ni Kristo dili gipanganak Pablo. Balitaron man nimo Tuba. Anak di anak Jesus Christ. Si Kristo may gipanganak kamo diha ni Kristo dili gipanganak ni Pablo. Ang ipasabot sa 1 Corinto 4:5, ang labaw nga tawag man si Jesus Christ man. Pero sa Pablo, nagwali siya may pare ko siya may leader sa ng parokya ng napita diocesian de obispo sa San Pablo. Obispo na San Pablo sa diya sa kuan. Ang mga tao diya, membro, tawag niya og mga anak sa espirituanon. Niya siya may tawag amahan sa espirituanon. Dili biological. Natubag ko pagkatana. Pag ingon ni Kristo, ayaw mong tawag og laing amahan. Ang pare kapatawag kong amahan. Last 2 minutes. Kinsay namutbot si Kristo o ang pare. Asay butbuton nilang duha. Ningon si Kristo, ayaw mong tawag diha sa simbahan. Sa iyang mga 12 ka apostol, ayaw mong tawag amahan. Pablo, kinsa diyang mga apostol. Kay usara niyong amahan. Yeah, Kinsa may butbuton karon ningon si Kristo, ayaw mong tawag diha kapatawag ko siya amahan. Kinsay namutbot Santo Papa o si Kristo. Tubag. Wala giyod mamutbot sa Pablo si mga pare. Ano man, ang nagbasa mo tingali, wag kasabot nga ng napita. Ano man, kanang Matthew 23:9 na way laing amahan sa Gines Langit. Way laing, tinuod na. Pero, ipasidaan na dan ng Jesus Christ, kaya mga tao na grupo sa Luzon, Visayas, Mindanao, nagpatawag og Diyos nga amahan. Sa plasa, ebidensya na agre. Debate mo na ako na nga,
Diyos amahan po siya, si Joseph Suday. Wala yung presidan na gining, tawa na magpresidan. Huwag daw kung saan naka-blasphemy. Wala yung presidan, pero 2 Corintios 6:18. So, klaro kayo. Huwag dawaton ko kamo, nga ako, kaninyo, nga amahan. O kanimo, kanako, o mga anak, nga mga lalaki, o mga anak ng babae, nga mga ingon, nga ginaong, pagkagahong sa tanan. 2 Corintios 6:18. Mahimong amahan San Pablo? Klaro, Biblia. Kumbaga ang pangutana, asay butbuton ni Kristo ayaw magtawag laing amahan. No, kung ang simba nagpatawag o amahan, asay namutbot. Kumbaga, kinsa namutbot nila? Namutbot ka na Si nagpasawa Kristo ka. ba o ang Santo Papa sa Roma? Wala na mamutbot sila tanan. Wala mamutbot. Wala kasabot ang nagbasa. Dili, pag ingon ni Kristo, ang teaching o aral na minaw ba, kapag ingon ni Kristo, ang mutuo na ako. Oo. Nga di man mutuo ang pare. Pag ingon, ayaw magtawag o laing ama, nituo ba man pare? Nagpatawag ko siya, Father. Wala rin pagtuo sa Diyos. Kaningon si Kristo, Diba? ang akong mga karnero na mati o nagsunod ka na. Wala naman yung Wala mati man na siya musunod. Okay, time na, time na. Siya butbuton. Wala. Ang pare, butbuton. Okay, Kasi time na, Kristo time na. na ikaw. Ayaw Wala, magtawag ikaw laing mo yung amahan. butbut. Ang pare mo'y butbuton, dili si Kristo. Kay wala pa Okay, nagpatawag. wala butbut. Wala Wala na yung oras, pa wala na yung nagpatawag siya Father, dili butbuton. Niya kayo nagpatawag siya Father, butbuton. Okay, wala tayo oras. Salamat mga higalaw, mga isula po nga. Kasi malay sa baybay o sa ato nga mga duha ka mga panelis sa ilang discussion o anita mga isula sa 3 minutes nga rebata, 3 minutes. Brother April Jatulipan niya sa imong nga side. Salamat kayo, Mr. Moderator. Taga Sibulan ni Cruz Oriental. Samtang sa kayo sa Bihayar. Nag-sharing kami kay Juan, di man ni Juan Manilahim ni Bagdo. Pero amigo lang ako. Murag pero yung ikadahin tanong mula tugoy na ko. Nagado dito, salamatan ko. Ingatag ko gayong sa Juan. Live sa Radyo Kusada, Tanay City ni Cruz Oriental. So, klaro kayo nga, si San Pablo, kung yun, kinanagpatawag o gamahan, pare mo siya, sama sa Romano Katoliko mga kapalayan. Roma 15:16, ako pare, nagwalay sa mamilita. Buhat 1:20, diri sa Latina Vulgata, San Pablo, obispo. Obispo siya. Obispo San Pablo. Karon, nagpatawag mo siya gamahan, nagpatawag. 2 Corintios 6:18, na ako nang gibasa, ako man yung, ako nang giklaro niya, tambalik ko na, kaya mo na. 2 Corintios 6:18 na si Apostol Pablo nagpatawag og gamahan niya pare man siya. So kung mga pare ni patawag og gamahan sakto kayo. Dili amahan nga sama sa Ginoo na suban. So ang iyang pahayag ni Brad Perio nga ang mga pare o mga obispo Katoliko ay pagtuo di na tinuod. Eh ako bitaw siya lipunta ng yawa na pagtuwa nilihay siya. Ano man hadlok sa sunod ko sa amin ako malituwad sa mga gigas. Last 1 minute, last 1 minute. So muna nga, ako may tigkuba, iwa mo kung magkubarog, laro tinaw kayo, ang ipabarog sa itong binanggang hatbang, puro false interpretation. Ano man, personal nga panabot na, kaya mo interpret in Biblia, di anong nagbasa ng laing rin sa simbahan ng tuloy karumano. O duwaton ko, matubang sa Pablo, kamo, ako, kaninyo, maamahan, o kamo ako mga anak. Laro anak, 2 Corintios 6:18. Sa Pablo, patawag kaman, tusin hindi sa amahan, Father, sa Rico Papas. So, pero, what ang subject matter to sa diskusyon na sa ito Papa? Siyem, ang isyo, nagpatawag sa kamahan siya, supino sa kapare, rumakin si Rizais. Busa ang ipaparog sa ito bilang katbang. Okay. Wala pa gani, ginapurnas balod sa kamatura. Time na yan, Salamat, time na yan. mayang gabi. Kaya salamat, Brother Efren Atlip niya sa pagtuong Katoliko, isa ka defender, no? Defender sa Katoliko. So, ato na pong maminaon ang side ni Brother Forprio sa 7th Adventist Tanhay chapter. Okay, Brother Forprio, sa imo tulong kami to. So, wala niyo siya katumba kay dagan siyang Pablo. Huwag mo ka. Pagmatuod ni Pablo, ako mamatuod ang pare man. Nang mamatuod nga si Kristo nag-ingon yun, ayaw mo tawag laing ama. Kung si Pablo nagpatawag Papa, apel si Pablo butbuton. Kaya ang taong nagpatawag og Papa, butbuton yun ha. Kaya si Kristo mo'y kamaturan. Pulong man ni Kristo. Matod pa ni Kristo sa Lucas 21. Masayong pamanaw ang langit ug ang yuta. Pero akong pulong, dili yun manaw, dili yun mapakyas.
Pag ingon niya, ayaw mong tawag laing ama, nagpatawag sa tupapag ama, di ba na blasphemous? Pasipala na si Ginoo. Usara inyong ama to as langit, nga nagpatawag sa papa sa simbahan. Pwede mong tawag sa papa diya sa atong balay. Pero sa simbahan, gidili na ni Kristo. Sa 12 ka apostol, wala diyo kapapa ni Pedro. Sa 12 sa apostol, wala diyo kapapa. Amahan nun sa pagtuo si Pablo. Dili, papa diyo siya sa material. Amahan sa pagtuo, mabasa na. Pagtuo na, tuas langit mo na amahan si Kristo. Amahan sa pagtuo. So, wala sa kabungkag, nga naman, wala man siya mabasa na ingon sa Kristo, tawag kang papa ang inyong pangulo sa iglesia. Wala. So, klaro kay lampur na, parang balod ba? Tikoka, matulpa niya, tikoka siya, naunay na sa iyang pulong tikoka. Siya ay na tikoka, nga naman, wala man siya pulbo sa pulong sa Ginoo. Ginoo na namulong, supako nimo. Who are you? Si kinsa ka man makiglalis sa Ginoo. Roman 9:23. Yun. Who are you? Kinsa makiglalis ka sa Ginoo. Pag iyon sa Ginoo, ayaw mo tawagan laing amahan, that is final. Di nato usbon ang pulong sa Ginoo. Kaya mag-ausap, magadugang sa pulong sa Ginoo. Unsa kuno? Dugangan ang katalagman. Ang magakuha, waon, usap, ang kahoy sa kinabuhi. Kuhaan yung kahoy sa kinabuhi ang tato papa. Kaya mag-ibot ng ayaw o tawag, laing ama. Ito is po niya, nagpatawag po sa ama. Di ba na anak siya? Anak din na siya. Ba't tato ison ang pulong? Kainta, salamat sa Ginoo nga wala di siya kabungkag. Kaya ingong Kristo, ayaw mo tawag, laing aman. Nagpatawag sa ama. Ayaw mo pangayag bayad, dugangan ako. Nagpangayo ko sa bayad. Nito ba ang sa tupapapangin? Panglakaw ka mo, tibok, kalibutan. Isang iyo, hapit na mag-ari ang Diyos. Ayaw ka mo pangayag bayad. Asa na mabasa? Ato na Biblia mabasa, ikson. Ayaw mo tawag. Mateo 10, versikulo 8. Ayaw mo pangayag bayad. Nagpabayad sa patay, 1,500 ang patay. Isang makadungog pang pari. Sala, yun ang mga kagbayad sa patay. Nga naman, ang wali ni Kristo, ayaw mo bangay bayad. Nito o ba ang pari, nagpabayad po. Tuisun ang pulong pa yun. Ayaw, tawag lang ang ama, gituis po. Sa Santo Papa, nagpatawag po siya. Ang nagtuis sa kamaturan. Unsa ko no? Muabot ang kasukok, kaligot, gikan sa langit. Dahil Kumis Edgardo Pison, liti ni. Salamat sa Ginoo nga. Di ta magtuis sa kamaturan. Kasi ni Kristo, ayaw mo tawag lang ang ama. Samot na That mga is isli, true. baka ko noon ako. Okay, Comments. Labat. Ngayong gabi, Brad, kinsa? Salamat sa inyong matanan ng pagpamilya, sa inyong mga panimalay. So, nadawag ninyo mga igsoon, ang gala po sa panimalay, ang ilahang book up, na diniskasan ini nga gabi ang mga igsoon ko. Karon, natin-repriyak nila niya, sa napatay diskutanan. Sa imong proposal. Dapat, pero pagman kanila. Sige. So, asa mga biso sa tanong.